Ning video nga inyong nakita karon mao ni ang gitawag og Sunken Cemetery dinhi sa Camiguin Island. Sa kadugay sa panahon, amo ara yung nalaagan mao ni akong mga kauban og hayday ninyang tanan. Isa ra akong pangutana kung motuo ba ka nga kaning dakong cross nga galutaw-lutaw dinhi sa tubig sa dagat is ang palibot og ilalam ani kay sementeryo. Pakitubag na lang ko dinha sa komento. Ug kung proud ka nga nakaanhi nakadiri og nakalag nakadiri, paki-like ug paki-share na lang ko. Kung naabog kay mga handumanan nga picture, paki-comment na lang ko. Og maura dayto, iwason na nato ang video. Pero lain pay ato ba, gusto na ko matubag ninyo ang akong pangutana. Kani manggod nga dakong cross, ang ilalim daw ani, kay sementeryo yun daw dati. Pero karon murag nawala naman no, gipangkaon na siguro sa mga isda or unsa bakaha. Kay kaning magingilaagan karon, morning na dakong cross, morning gipangalan og Sunken Cemetery diri sa may Camiguin Island. So kani po siya nga dakong cross nga naglutaw-lutaw sa dagat, nahimo na po siyang tourist destination. Tanawa sa amin naman karon naabot mi diri kay magpa-picture kay sikat naman gud kay ni siya sa social media. So gikan pa gud mi og Davao din nagbiyahe mi pa Camiguin. So layo gid siya. Sa moro gid among gilaag pod nga isa sa among destinasyon ang kaning Sunken Cemetery. So nice kay siya no, pwede kay ta mo abot gid diha o makapatong gid ta diha mo sakay lang tao bangka mga 1 minute siguro 2 minutes gikan diri sa may ko nakita ninyo ng pisi. Dirata mo subay mo sakay sa bangka. So lipay kay ko no pag-abot nako diri is nakita yun ako sa personal, ang nakita lang nako sa social media. So unsa may opinion nimo, unsa may experience nimo nakalaak na baka diri sa may Sunken Cemetery sa Camiguin Island, paki-comment na lang ko sa imong picture o unsa man imong mga comment og tinuod ba nga sementeryo gyud daw ni sa unang nga dagat. Alright, so daghang salamat sa pagtan-aw. I hope nag-enjoy ka. Paki-follow, paki-share, paki-subscribe sa among YouTube channel. Daghang salamat and more power.